Hab-hab lusad mga kabarong, hab-hab lusad, kaos na mga kabarong. Burong TV. What's up mga kabarong? Palit ay tagduha ka manok mga kabarong kay birthday celebration na ito mga kabarong. Happy tag panagsag kabarong. Bahalag gamay hikay mga kabarong. Let's go mga kabarong. Mag-abot os plitan dag manok mga kabarong. Napili di kog manok dire mga kabarong. Duha ka buok kabarong. Dos 20 buok kanay kung magbayad ka ate kabarong. Iya naghikta kabarong para dili ka takas ang manok mga kabarong ba. Oo. Iya pag-abot na ko sa amo mga kabarong. Ano, daghang istorya ni mga kabarong TV. At ano na celebrate didbo lang manok. Noon sa naman ka ikaw kagot pangipon no. Dila mo dila sa ba. Humala bro ato naglapuan ng manok mabarong ay sigdugay-dugay diha unsa man kay maduga matag loto nimo ay ato na nalipyuhan dugayan nimo kalik humulon na dayo humala bulan na nato mga barong humala ato naglotong ginawaan mga barong sa manok human ato nagihab-haba ka barong nami kay kaon dia barong nami kay dobong manok hasta si Dodong Matoy busog kayo kumatog ka ano barong subo na tagloto mga barong kahuma nagisala kog lamas diri gimix na akong lamas kahawan gilunod ang manok manok na karne ba recipe na to na yung barong tinulang manok ato na sa ni paitoson ika ito sa ni ato na ni ilunod ang atong kapayas mo ni mundag blasa sa atong kakuan tinulang manok ba kahuma ato na yung sabuan matik na taabot at pila ka oras 3 hours later nagsugo na tagtimpla di ang mga gamitan ng seasoning kahuma na nato ato na lang itilawan igadodong borong guba mang naong nagtilaw kahuma na luto nawan pagkaluto sa tinola mga bro matik kaon na tadi mga bro kaon na sa mga bro kahuma na bro deposit na sa dodong borong kahuma na bro excited na kita maligo mga bro kay mato tagdanaw posing pa mura pagdita kuktiyan si Johnny Bilbili kung mga bro matik ili sa tatri tapita mga bro kay mga ito nagmigtanaw mga bro nihina na yung panglakaw yes mama excited na kayo mga bro na hapit sa nisibahan na bro kay plakalawi na sino mga bro ba yung tig view dire pita ka mga bro mga bro nga backlight panong si Timol ka bro kay mga umi sa mga inasal mga bro pagabot ng mga inasal mga bro awan na si Don Mateo excited na kayo mukhaon hungit siya imagination na lang ba mula nung i-order na mga bro lamig ka bro lamig ka nung alni rice na mga bro dako kay paam manok mga bro ba napay ice cream lamig ka nung kaon bro susugo na tagkaon mga bro nagdabas dodong bro kaon sa balay kaon sa diri pitong iga dodong borong wala pol is kaon wala pas polo musuga na nagko arabang hongit dodong borong kaon ba to kaon ka borong finish na mga borong pwede na ta mauli abot sa balay mga borong wala sugdan tong baso mga borong kaya abot ang dodong amigo si Dodong Goryo si Dodong Kim kaon ba mga borong mukanta ko si Dodong Goryo mga after mo tagay mga barong si Dodong Boryo kanta ko siya mga barong palihol follow share subscribe Borong TV let's go mga barong